Children of God, mga anak sa Diyos. Ang July 9 mo ang kapistahan ni Saint Augustine Zaurong and Companions. Si Saint Augustine Zaurong, usa ka sundalo nga incheck sa ulahing bahin sa ika-18 nga siglo. Sa sinugdanan, usa siya ka sikyo sa usa ka obispo nga gidakop tungod sa iyang pagtuo kang Kristo. Apan samtang nga nagbantay siya sa obispo, si Augustine Zaurong natandog sa kaisog o kalig-on sa pagtuo sa maong obispo. Ug kini nga kasinatian nahimong hinungdan sa iyang pagkakabig ngadto sa simbahang Katoliko. Human siya mabunyagan, misulod siya sa seminaryo o naordinahan isip pari. Nagpadayon siya sa pagwali sa ebanghelyo bisan pa sa grabe nga paglutos sa mga Kristiyanos didto sa China. Sa katapusan, gidakop usab siya tungod sa iyang pagtuo ug sa iyang ministeryo isip pari. Gipaanto siya og gisilutan hangtod sa iyang kamatayon isip martir. Kauban niya nga gipasidunggan sa simbahan ang 119 pa nga ubang mga martir sa China nga naghalad sa ilang kinabuhi sulod sa nagkalain-laing mga panahon sa paglutos gikan sa 17th century hangtod sa 20th century. Ang ilang kinabuhi nagpamatuod nga walay makapalong sa kahayag sa ebanghelyo bisan pa sa kusog nga paglutos. Sa ebanghelyo karong adlaw gipadala ni Hesus ang iyang mga apostoles aron sa pagwali sa gingharian sa Dios. Gisugo niya sila sa pag-ayo sa mga masakiton, pagbangon sa mga patay, paghinlo sa mga sanglahon ug pagpagawas sa mga daotang espiritu. Gitudluan usab sila sa pagsalig sa kamanghihatagon sa Dios ug sa pagdala sa kalinaw ngadto sa matag panimalay nga ilang adtuan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang ebanghelyo usa ka gasa nga kinahanglan ipaambit. Gitugyan ni Hesus ang iyang dakong misyon sa iyang mga apostoles. Ang ilang gahom dili gikan sa ilang kaugalingon kundi gikan sa Ginoo. Busa dili nila mahimong himuon nga negosyo ang grasya nga ilang nadawat. Ang gugma sa Dios libre ug kinahanglan usab nga libre nga ipaambit ngadto sa uban. Si Jesus mingon, without cost you have received, without cost you are to give. Matthew 10:8. Sa binisaya nga hubad, nakadawat kamo nga walay bayad, busa paghatag usab kamo nga walay bayad. Kini nga pulong nagpahinumdom nga ang tanan natong talento, bukasyon ug grasya mga gasa gikan sa Dios. Busa dili nato kini ang kunon nga murag ato kining kaugalingon nga mga nahimo. Ang atong tubag mao ang mapasalamaton nga pag-alagad. Daghan karon na naghunahuna nga ang tanan adunay kapalit o naitugbang nga kwarta. Apan ang gugma sa Dios dili mapalit ug dili usab mabaligya. Ang usa ka bana nga o asawa nga matinud-anon, ang usa ka ginikanan nga mahigugmaon, o ang usa ka volunteer nga matinabangon, nagpakita nga adunay mga butang nga gihimo tungod sa gugma ug dili tungod sa bayan. Mausab kini ang espiritu sa atong ebanghelyo. Ang ebanghelyo usa ka gasa nga kinahanglan ipaambit. Ikaduhang punto, ang Kristiyanos gitawag sa pagdala sa kalinaw. Sa dihang gipadala ni Hesus ang mga apostoles, wala niya sila sugua sa pagdala og kahadlok og pagpanakit og tao. Ang una nilang ihatag mao ang kalinaw. Ang kalinaw dili lamang usa ka pulong sa pagtimbaya, kundi usa ka panalangin nga nagikan sa Dios. Ang balay nga modawat sa ebanghelyo mahimong mapuno sa kalinaw ni Kristo. Ang kalinaw nagsugod sa matag panimalay. Kung ang pamilya na ay pagpasaylo o gugma, mas sayon ang pagdala sa kalinaw ngadto sa komunidad.
Gitawag kitang tanan nga mahimong tigdala sa panaghiusa ug dili sa pagkabahin-bahin. Sa panahon karon nga daghan ang mga away sa social media, away sa politika, panagbangi sulod sa pamilya. Dako ang panginahanglan sa mga tao nga mupili sa kalinaw. Ang Kristiyanos dili angay mahimong tinubdan sa kasuko ug kanaganing panaglalis. Hinuon kinahanglan ang usa ka Kristiyanos mahimong tao nga makahupay sa kasuko o mahimong peacemaker o tulay ngadto sa pagbalikay ug maayong kabubuton tali sa mga taong nagkabikil. Mao kini ang usa sa labing epektibong pamaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Ang Kristiyanos gitawag sa pagdala sa kalinaw. Story time. Daghan ang nangutana mahitungod sa Society of St. Pius X o SSPX. Ngano man nga gi-excommunicate man ni sila Father. Importante nga klarohon nga niadtong 1988 ang French Archbishop nga si Archbishop Marcel ug ang upat ka obispo nga iyang giordinahan nga walay pagtugot ni Pope John Paul II nakaangkon sa silot sa excommunication tungod sa ilang gihimo nga illegal consecration. Niadtong 2009, gitangtang ni Pope Benedict XVI kining excommunication sa upat nga mga obispo isip lakang sa panaghiusa. Apan wala ni nagpasabot nga regular na ang ilang canonical nga kahintang. Para gyud unta to sa more open dialogue sa community sa SSPX. Ang SSPX o Society of St. Pius X mao ni ang international nga pundok sa mga pari nga gitukod ni Archbishop Marcel niadtong 1970. Pag-abot ni Pope Francis, adunay pipila ka espesyal nga pagtugot nga gihatag ining SSPX. Padanglitan, ang mga pari sa SSPX mahimong balido og legal nga maminaw sa kumpisal. In several occasions, mahimo usab sila nga mutabang sa kasal kung adunay pagtugot sumala sa mga giya sa dioceses. Apan niadtong July 1, 2026, ang SSPX ni konsakrar na usab og upat ka bag-ong obispo nga walay papal mandate o pagtugot sa Santo Papa didto sa Iconi, Switzerland. Ug sa balaod sa simbahang Katoliko ang pag-consecrate og obispo nga walay pagtugot sa Santo Papa usa ka schismatic act o kini siyang buhat kung diin nibulag ka sa panaghiusa sa simbahan ug kini na ipahamtang nga automatic excommunication o sa Latin nga pinulungan late sententiae. Automatic excommunication sa mga obispo nga nag-consecrate ug sa mga gikonsagrahan. Nindot nga mahibawan nga sa wala pa ni nahitabo si Pope Leo XIV mismo nihangyo sa SSPX nga dili ipadayon ang ilang consecration apan wala sila nituman. Ang SSPX may pasabot nga ilang gihimo kini aron masiguro ang continuity sa ilang ministry o sa ilang tradition, ilabi na sa ilang pagsaulog sa traditional nga Latin Mass ug sa ilang pagtan-aw nga kinahanglan usab nga adunay mga bag-ong obispo alang sa umaabot. Apan ang Vatican mitubag nga bisan unsa pa ang ilang motibo, ang pag-ordina og mga obispo nga walay pagtugot sa Santo Papa usa ka seryoso nga paglapas sa unity of the Church ug dili mahimong ipagwalang bahala o pasagdan. Ang isyu sa SSPX dili lang isyu sa Latin Mass o tradisyon. Ang tinuod nga isyu mao gyud ang panaghiusa sa simbahan. Ang Katolikong pagtuo nagtudlo nga our unity with the Pope, ang atong pagsanong sa Santo Papa usa ka timaan sa atong panaghiusa. Busa ang simbahan nag-awhag kanato nga magpabilin in full communion uban sa Santo Papa o sa atong mga obispo. Samtang nag-ampo pud ta sa hingpit nga panaghiusa sa tanan nga nibulag sa simbahan. Dili angay nga magpatuyang sa pagkabahin-bahin o sa panaglalis.
Hinuon kinahanglan kitang magampo alang sa hingpit nga panaghiusa sa simbahan. Ang gugma ug kamatuoran kinahanglan mag-uban sa tanang panahon. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagpadala kanato aron mahimong tigdala sa iyang gugma ug kalinaw. Unag yun siguro mao ang paghimo sa atong mga panimalay nga dapit sa kalinaw o pagpasaylo. Ang pingan sad nato ang panaghiusa sa simbahan pinaagi sa pagsuporta o pagampo sa atong Santo Papa o sa atong mga kaobispuhan. O labaw sa tanan, atong paningkamutan nga ang kalinaw sa Ginoo magpabilin kanunay sa atong kahilagman. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Usamis City, probinsya sa Misamis Occidental. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.